ni purpose nganong ni anhita dinhi. Aron ta makakat-on gyud. So ang Kristohanong pamatasan nga dili makawat. Now, atong gibasa karon kining mahitungod sa paghigugma alang sa kaaway. Kung moingon gani ka kaaway, it means nga tawo or kanang na ang tawo nga gigamit sa kaaway nga mohimog mga butang nga dili makapalipay nimo. Kanang mudaot nimo, mupasakit nimo, mubutang-butang nimo, mu-lockdown nimo, ingon ana bitaw. So naay sugo si Lord nga higugmaon sila. Pero kasagaran nga atong gihimo kinsa tong mga tawo nga amigo nato mao ra poy atong tagdon, amigohon. Kinsa tong mga tawo kay balot ang nagugma nato mao ra poy atong igugmaon. Kinsa tong mga tawo nga mo share sa ilang kalipay diha nimo, mao ra poy imong shiran sa imong kalipay. And that is why pag moingon na ganitang Kristohanon ta, mapakyas ta. Because ang atong pagkinabuhi dili man Kristohanon. Munang karong hapuna paningkamuti nga masabtan og maangkon gyud nimo ang pamatasang Kristohanon nga dili makawat. Masabtan nimo ni og ayo. Hello? Now, dunay common nga kinaiya ang tao nga wala pa diha sa Ginoo. Ang pinakauna ana, kaugalingon ray hunahunahon. No? Kaugalingon ray priority, kaugalingon ray kalipay. Kaduha magpili-pili na siya kisay iyang higugmaon, amigohon. But atong tun-an karong hapuna mga igsuon, kining unsaon nato gyud nga masabtan nato ni, mahuptan nato ning Kristohanong pamatasan nga dili makawat. Unya dapat sa dang masabtan na nato ni ato yun ang ikinabuhi. So ato ning basahon. Ingon sa verse 27 aning Luke chapter 6, apan sultian ko kamo nga namati kanako. Ang namati ingong amen. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Walay kaning bersikulo 7 atom ning bersikulo 27 atong giusob. Imbis nga higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ang atong gibuhat dumtan. Dumtan ang mga kaaway. Nya ningon diha pagsulti nga ug buhata ang maayo alang ni atong nagdumot kaninyo. Kasagaran ang mga maayong butang himuon nato para ra gyud sa atong mga higala aron malipay siya. Kabantay kag mag-birthday ka, ug kinsay close nimo mao ra po imong pang-inviteon. No? And never nimong nahimong ma-invite sa imong birthday katong nisagpa nimo atong high school pa mo. Katong nanumbag nimo gahapon. Katong nipasakit nimo sulti kagahapon. Never nimo na siyang inviteon og naay kaon sa inyo ha. And then moingon tang Kristohanon ta, diha ta napakyas. Mao na nga dapat gyud masabtan nato ni pag-ayo. Nya ningon diha nga panalangini ang nagtunglo kaninyo. So naay taong balikason ka. Sa may imong ibalos, God bless. Pero ang kasing-kasing galagot gihapon. So naay taong musulti og dautan para nimo. Unsa kay imong ibalos? Magpaubos ka og moingon kang sige lang, bro. Sa iluon ra puti ka, sa iluon kas Ginoo unya. Wa jud ko gadumot, di ko magdumot nimo bro. Lakaw sa ko, God bless. Nga anak ka atong himuon? Or ato sigurong ingnon nga saway-saway kanako otro ra ba ka? Kung engkanto ko demonyo po kang dako. Nga naon tingali na to. Unya proud na kaayo tang maka-t-shirt nga naay bersikulo. Proud na kayo tang dala-dalag Bible. Proud na kayo tang Christian lagi ko. Pero sa pagkatinuod lang, kung Biblia ay pasultion kinalayuan. No, intro pa lang ni. Nya pag-ampo alang ni atong nagdaog-daog kaninyo. Pag-ampo nga sila panalanginan. Unsa kay atong yampo? Mayroon tagma. Kanang lain taong daog-daogan nimo bisan pag igsuon nimo tingalis inyong balay. Anang daog-daogon kanya, pagkadungog nimo ditong nadagma, namirisi na, gaba.
Ang mga taong nagdaog-daog ninyo, iampo daw nga sila panalanginan o sabon sa Ginoo. O sa may matang sa itong pag-ampo. Siguro ang atong pag-ampo, Lord, tagaki nagbaga ba? Lord, mahubagan unta na, Lord, kanang sasampot. Anong dili na maklaro og lingkod, Lord? Lord, mahubagan unta nang kuan na, Lord, magsakit unta nang ngipon na, Lord. Kay gilibak ko. Siguro ing ana. And that is why makauwaw kayo nga moingon tang Kristohanon ta. Sa verse 29, kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa ang usab ang pikas. Siguro masagpaan kas aping, masumbagan ni mo siya kalima. Pailabot ng sipa, biras buhok. Siguro pag nasagpaan ni mo siya sa nawong, sagpaon pod ni mo siya. Og mas daghan patingali ang imong pagsagpa niya kaysa sa pagsagpa niya nimo. Tapos, sabihin natin, Christian ako, nakakahiya. No? Because unsa man ang Christian, sumusunod ni Kristo, it means, dili man pareho, pero naghupot siya og kinaiya sama kang Kristo. Gilansang gani siya sa cross, nagpakahilo. Giluwaan, gisipa, gisagpa, tanan. Gibutang-butangan. Ba't mapaubsaanon ng atong Ginoo? Nya kay sumusunod man ta niya, nganong mapahitason man ta. Kung adunay muilog sa inyong kupo, ihatag usab ang inyong sinina. So kung kawato ng imong jacket, ihatag ang t-shirt. Hello? Pero masakpan siguro nimo ang kawatan, imo pa yung videohan, imong pakaulawan, ipost sa Facebook. Dayong moingon kang Christian ko. Christian ko. Tinood ne? Akong gipangsulti. Pakaulawan nimo. Pero diri gani ningon diha masakpan nimong nangawat og kaning jacket, ihatag po ng imong kamisin, ng imong sinina. Sa verse 30, hatagin ninyo ang tanan nga mangayo og kun may makuha og may makuha sa inyong butang ayaw na kinigbawi. Hello? Mo ni ang dakong challenge. O nya verse 31, buhata ngadtos mga tao ang gusto ninyong buhaton nila nganha kaninyo. Now, nganong masuko man kag libakon ka? Nga ikaw libakirang dako. Kung gusto kang malipay, din buhata ang makapalipay sa imo isig katawo. Ayaw kag expect nga mga tao mubuhat og mayong butang diha nimo kung ang imong gipakita nila, imong gipangbuhat, dili pod maayo. Ayaw expect. Nagkasinabot na ta? Okay ra mo diha. Sagdilag na nga guol na mo nako ha. And sa verse 32 ningon siya, kung mauray higugmaon ninyo sila, nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin. So dili na ka panalanginan kung imong gihugugma ang nahigugma ra nimo, ang wala nakasala nimo. Ngano man? Tungod kay nagdawat naman ka sa maong panalangin, gihugugma ka niya. Mo na imong nadawat. Imo pong gibalos niya gugma. Pero mohigugma ka sa tawong wala nahigugma nimo, nahigugma ka sa imong kaaway nga padayong mangaway nimo, wala naghatag ka gugma o kay ang imong kaaway di man makahatag nimo gugma, ang Dios mo imuhatag sa iyang gugma diha nimo. So naay panalangin ng mga tawo nga mubuhat sa mga butang nga bugat pero buhaton para sa Ginoo. Bugat mo pasaylo, labi na kay wa na ngayog pasaylo, gipanabi pagyud ka nga ikaw mo'y salaan bisag siya nakasala nimo. So bugat mo pasaylo, tama? Pero kinahanglan nimong buhaton kay pagpakita man ni nga naa kay batasan nga Kristohanon nga dili makawat. Minaw ayo. Bisan gani ang mga makasasala nahigugma man ni atong nahigugma kanila. So ang mga dili magtotoo naghigugma ngadto sa ilang mga anak, sa ilang mga paryente, sa ilang isig katawo, sa ilang mga amigo. So kung ingana po ka nga ang imo rang amigo, imong isig katawo, imong pamilya, imong friend ra, imong higugmaon, wala kay kalainan nila nga dili mga Kristohanon. Pareho ra mo. Nagkasinabot ha?
Okay? Sa verse 33, kun maunray buhatan ninyo maayo, kadtong nagbuhat kaninyo maayo, nganong magpaabot paman kamog panalangin. So kung naay nakabuhat nimog maayong butang, then maopod ang imong buhaton. Mubuhat po kag mga maayong butang para nila. Pero katong mga taong wala nakabuhat og maayo para nimo, di ka mubuhat og maayo para nila, nganong magpaabot man kag panalangin? Okay? So, napailain. Sa verse 34, ug kun mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot paman kamog panalangin? Ngano daw? Ani, di man mo bayad, di lang ko pahulam ani oy. Kaning nawong ani, di ko ni himayad. Sa nawong lang daan imong hukman. So nganong magpaabot paman ka og panalangin? Bisan gani ang makasasala, magpahulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayaran sa samang kantidad. Sa verse 35 ningon, higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila, pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran, kay nag-ingon or sa ingon niini, dako ang ganti nga inyong madawat o kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa dili mga mapasalamaton, ingon man sa mga dautan, busa pag maluluyon ka mo, sa mga maluluyon ang inyong amahan. In other words, muliwat ka sa Diyos. Sa batanan, muliwat ta sa Diyos. Kusga, muliwat ta sa Diyos. Bahalag dili sa hitsura. Basta kay sa batasan, muliwat kag ayos Ginoo. And of course, kamong mga batanon nga niya, kung ang inyong pagpangitag kaubas kinabuhi, pinasubay sa panagway, kay taas siya, kay hitsuraan siya, kay sexy siya, kay may abs siya, magmahay mo. Magmahay gyud mo. Nga naman, kanang panglabas, the way siya manuot, the way siya mo make up, the way siya mo dala sa iyang long sleeves, sa iyang pulo, the way siyang mo inaktor, siyang mulakaw. Kung diha gani ka mahigugma, makaluluoy ka sa umaabot. Prangkahan yung ka nako because pastor ko sa imo ha. Makaluluoy kas umaabot. Kung magdepende ra kasi tsura, kani si Rick, kay gwapo ni. Nya nadagma dito si Rick. O niya, example lang ha. Nanay, daghan na kay uwat ang nawong. O naigugma ka niya kay, uy, nindutas iyang ngipon. What if nahurot iyang ngipon? Or naigugma ka niya kay mahal kayo ninduta po daan niyang manuot-suot. Pero magkuyog na mo, di ka niya pakanon. Or naigugma ka niya kay nindot kayo siya og tingog, mukanta sa church. Pero dito magkuyog na niya mo, di ka niya mukanta para nimo kanunay pakang singgitan. Ha? That is why karon dapat masabtan nato unsag yoy revelation ni Lord ani. Now listen, ikaw o ako, doon na tayo mga batasan nga naangkon diha sa atong Ginoong Hesukristo. Palihog ko? Galatians chapter 5, verses 21 and 22. Galatians chapter 5, verses 21 and 22. Naa? 22? Sorry. Naa-22. But the fruit of the Holy Spirit, pagdawat na to sa Ginoong Hesus, ang iyang balang Espiritu, mipuyo sa atong kinabuhi. And then doon na bunga, kanang pamatasan, na diha. And the fruit of the Spirit is love, makamaon ang mahigugma. So mo na batasan nimo karon. Joy, na kay kalipay, kaniadto, mura kag siging namatyan. Mura kag siging kakaon og iba. Musimbas Ginoo, imbis nga malipayon, thank you Lord, buhi pag yung Ginoo, dyan ko na COVID. Mura siging kakaon og iba. Siging gagool. Ya, peace, naa na kay kalinaw. Kani ato gubot kaayo.
Gubot kay mong una-una, gubot kay mong kasing-kasing, gubot kay mong kinabuhi, gubot imong balay, gubot imong kwarto, gubot inyong sala, gubot tanan, pati imong buhok, gubot. Karon naa na kay pamatasan nga kalinaw. Sunod, patient. Kamao na kang mopailob. Kamao na kang muhuwat, mapailubon na kang muhuwat. Kaniadto sa puton, kaya man ako nakauyab. Oy, sa gud laman ang gitsuraa di ay. Sa man ni akong dagway. Kamao na kang mopaabot. Di na ka magdali-dali. Tanawa na ubang magdali, di ba? Ilad. Kaya kanan dali kuno, balihon ilad man. Ma-scam. No? Muingon dayon ang imong uyab nimo nga, anang nanguyab nimo nga. Isa tingalan nimo day, nalimot po ko. Kasi Rhea, pagsugton ko nimo kanang imong 3,500 mahimong 7,000. Scammer di ay nang nanguyab nimo. Ngayong palitan ni ngaslan Rhea oh. Scammer di ay. So dili ka ana nganuman. Ang gitakdang panahon, ang blessing ni Lord nga gitakda para nimo, muabot sa gitakdang panahon nga gikinahanglan nimo. Sama sa mga Israelita pagawas nila sa Egypt, nagkinahanglan sila og panganod nga mugian iya, gihatag ang panganod. Sa panahon sa kagabion wala sila nang ginahanglan panganod, ang ilang gikinahanglan kahayag. That is why si Lord nagbutang pud og haligi nga daw kalayo nga haligi nga naguna nila maoy ilang kahayag. Pag-abot nila sa unahan, nagkinahanglan sila nga luwason sa Ginoo, gibuak ni Lord ang dagat, nakatabok sila. Pag-abot na po sa unahan, nang ginahanglan sila tubig nga mainom, ang makahilo nga tubig, nahimong tamis. Sa diyang gigutom na sila, gahatag si Lord og mana. Sa pagpadayon nila pagpanaw, giuhaw na po sila, gibuak ni Lord ang bato, giprovidean sila tubig, gikan sa bato. Sa diyang gigutom sila, nangaon na po silang mana, ningon sila, Lord, why sudan? Gipadadaan silang sudan. Nga mao ang mga buntog. And tanawa ang panghitabo. Wala to ni Lord gidungan og buhat, gidungan og hatag. Kay naa siya gitakdang panahon para ihatag na siya sa imuha. Ang gikinahanglan nimo is pailob. Gusto ka ihatag nimo karon-karon dayon? Gusto ka na? Okay, go! Ihatag na ko nimo ang tanan nimong tuig nga imong puy-an karon na kang adlaw kutob. Kay ihatag na nako daan tanan. Tanan nimong kusog nga gikinahanglan abot sa imong tuig nga 90 na imong edad. O pila may imong edad karon 17. Ihatag na lang nako daan karon ugma napakay kusog. Wala na. Imagine ako nung ihatag ni Lord tanan, tagaan ka karong uya plus bana plus mga anak na diretso. Gusto ka? So, makamaotang mo pailob. Kana nas imong tapad, ina, ikaw, wala kay pailob. Kamaotang mo pailob. Dugay kay nahuman, nagwali ang pastor, grabe, nakabsa nakagpailob. Sunod, kindness. Unsa man ning kindness? Kamaayo. Nakay kaayo. Namao ni ang pamatasan nga naa sa sulod nato. Okay ba ka diha? Naminaw pa ka? Amen? Okay. Sunod, goodness. Kindness kanang murakag malumo, maabi-abihon, matinagdanon. And then kining goodness kaayo. Wala na kay kadaot, kaayo ang naa nimo. Okay? Sunod, pagtuo. Faith. Abot ng faith, ya? Okay. Sunod, gentleness. Gentleness. Bagabot nimo uy na bagong nawong simba, bahala ka diha ka. Lingkod ra jud ko ani. Importante na ako sulod. So kung na kay gentleness, uy sir, welcome sir, nakaani gyud ka sa among church. Praise God kaganinang buntag. Nanatay taga PNP Barracks dirin nimba. Dirin simba. Unya pareha day taga Dumagiti. Nagisiran to ni Kuya Danilo nya. Simba sila dire. Sunod. Kaning gentleness, kamao kang mapagbigay ka kanang ikaw lang. Sa pagpangaon gentle po ka, ikaw sa laman. Sige kakaon ba? Di kay mo box out ikaw.
Ha? Gentle ka. Kamao kang mukuan ka, mapagbigay. Napakadiha. Sunod, self-control. Naay pagpugong sa kaugalingon. Kami na kayong ikis, pero asa mami ani pa dong, ha? Self-control. Kabalo mo ana mga taong walay disiplina, walay pugong sa kaugalingon, mura na sila mga airplane nga walay brake. Mura ng motor gadagan 120 walay brake. Kanang mga tawo nga walay self-control daw sama na siya sa usa ka mahalon kayong balay nga walay pader. Dali rang sudlon og kawat. Kanang mga taong walay self-control tighimo nagkasamok. Kanang mga taong self-control sa panahon nga sungot na kayo ka, diha nimo mahibaw-an kung naba kay self-control. So tanawag sungot kay ka, di ba musulti kag maot, it means wala nimo ni. Kadi magkakapugong. Musulti man kag maot. Lagot kay ka nimal ang pisting mga demonyo. Nga na dayon ka. Amen? Mm-hmm. So dapat nakaaning self-control. Now listen to this. Mauni ang mga kinaiya nga ato karong sulayon sa Luke chapter 6. Tanawa to tanan, ibalik to. Sa Luke chapter 6, ningon diya, kung kawaton ang imuhang kupo, jacket, ihatag na pud lang ang imong sapawan. Kanang nasa sud. Now listen. Sa panahon nga naakay naay mga butang nga naa nimo nya gihilabtan sa uban. Unsa may naa nimo? Love. Sa panahon nga gihilabtan ang imuhang nindot kayong sapatos, taguan. Or ang imong mahalon kayong karsunis nga Levi's. Gilabtan nila. Unsa may imong bation? Nga love naman ka ang pamatasan nga gibutang ni Lord nimo. Gugma pa bagyapon or lagot kay kas nagkuha. Ditson ka na kog tubag ang imong reaction, ang imong responde, ang imong pag-respond kasuko. Sakpan jud ka nako. In other words, gikawat ang panggawas nimo nga biste sinina na apil pag yun niya kawat ang imong Kristohanong batasan. Mao man ni ang problema nato mga Kristohanon. Kining naa sa gawas nato mga wala ni tanan. Makawat rani, mawala rani. Pero ang pamatasan ni Kristo nga gibutang sa sulod, dapat stay di rana nga naa na diha. Bahalag mga wala ning naa sa gawas. Nawala na gani ning naa sa gawas, ang imong pamatasan nga mao ang pagkamaluluyon, nailisan pag yun imong pagdumot. Kay naapil niya kawat ang pagkamaluluyon nimo. That is why karong kapunon tudluan ta ni Lord nga ang atong pamatasan nga mao ang pagkakristohanon dapat dili mawala, dili makawat. I tell you, ang nasa gawas mawala ni, ang atong kaanyag mawala ni. Ang imong kagwapo mawala. Kita man na salida nga katong sa tong karaa mga salida sa una, mga mula sa Puso, Esperanza, Maria Clara, wa mo kita. Nga ang bida kaayo, ang bida, ang babae nga buutan, sabuyan og acid sa iyang nawong, unya nalata ang iyang nawong, din niuwat na, maot na kasyang tanawon. Pero makita nimo sa mga salida nga usually sila pa'y gibuhatan sa dautan, nagpabilin gyapon silang maayong tawo kay scripted man nga salida. Nato sa atong pagkakristohanon, dili na scripted. Binihisan ka ni Lord ng Kristiyanong pag-uugali.
Yun ay love, peace, joy, kindness, gentleness, self-control, meekness, daghangness. Gibistihan ka ni Lord sa sulod nimo ato. Labaw patos branded Adidas, Levi's, Dickies, Guess. Sa pa yung mga mahalon diyang mga sinina? Labaw pa to, ka-branded, kadtong bisting nga naa sa sulod nimo, ang pagkamatarong, ang pagkamaygugmaon, and that's our original suit as a Christian. Kaya nga, it doesn't matter kung ang niya sa atong panggawas, nindot or dili nindot, ang pinaka-importante, branded ka sa sulod. Your brand inside is heavenly citizenship. Ang imong kinaiya, branded nga langit. Langit ang brand. Kapalo ka kung ang brand, langit, tanan nga branded din is yuta. Dili ikakumpara sa ka-branded anang langit nun nga brand. Tanawa ka, mapaubsanon man ka. And that is Christian attitude. Bihis na bihis ka na ng Christian attitude sa sulod nimo. But ang problema, sungugon ka sa imong barkada, wala. Mawala na dayon ning mga kinaiyahang gisulti ni Lord sa ito. Sabi niya, pag nangutang nimo, di mo bayad. Sabi imong buhaton, dumta na nimo siya. Nawala na ang imong pagigugma. Nawadaan na ka og kwarta, naara man nas gawas, naara man nas bulsa. Nawala pag yun ang Kristohanong kinaiya nga nasa sulod, nga mao ang paghigugma. Gidaot kas imong isig kataho. Endo na kay pamatasan nga kalinaw. Pagkadungog ni imong gihisgutan imong ngalan, gipanabi ang imong ngalan. Ang imong Kristohanong pamatasan nga mao ang kalinaw, nawala na diha. Kay imo na siyang sulungon nito, gubton, makigpatay na ka. Gikawat ang imong sapatos. Ang Kristohano nimong pamatasan nga pagkamanggihatagon, nailisan og pagdumot. Bidyuhan gyud ni nako, pakaulawan man gyud ni nako ba? Kaila man gyud sa kinsa ko. Kaya nga pagpasok nato simbahan, nag-awit tag pagdayeg, ang kakapal ng mga mukha. Baga kay tag mga naong. Because nakita nga ang atong sulod wala nagbiste sa Kristohanong pamatasan. Nga kung kawaton ang atong panglabas na mga kalibutanon nga mga gitawag nato mga importanteng butang nato sa toa, maapil og kakawat ang mga langitnong mga butang nga naa sa sulod nato sama niining pamatasan nga gihigutan sa atong Ginoo. Mao nay kasagarang problema. Mo gihurot na ko tugbasa to, nga bisan pa mag-usay buhaton sa imo isig kataw, kawatan kanila, dauton kanila, hilabtan imo mga butang. Sige, buhatan ninyo na, kawatan ako na. Pero, magpabilin gyapon nga kung kinsa ka sa sulod, dili to mawala. Nasabtan na to? Ang nakasabot atong palakpakan ng Diyos. Now, there was Joseph. There was a young man named Joseph. Kasi yung ngalan? Si Joseph. Usa siya sa mga anak ni Jacob. And sa tanan nga mga magsuon, kiniragyod si Joseph maoy, gitawag natog pinakalambing, pinakalangi, pinaka-close sa iyang papa ni nga si Jacob. That is why si Joseph, gibuhatan siya nindot kayo nga outfit. Outfit. Mo ba nang pagsulti, ana? Gibuhatan siya nindot kaayo nga kupo. Nice kayo nga lamig yaguag ayo. Unya di color. Lamig kayo bang? Nice kayo ang panapton. Nice kayo ang pagka-arrange sa color. Kasi nagbuhat ana iyang papa. And then iyang gihatag ni Joseph. Now, this Joseph, naa siya gift nga magdamgo siya sa mga umaabot.
Una niyang damgo is nakakita siya nga naay mga binugkos nga mga ani nga trigo nga naadiha unya. Pagtan-aw niya kining mga trigo nagbitay ni nagbaw. Unya ang iyang trigo wala nagbaw. Kato iyang binugkos. Nagdamgo na pud siya nga kita siya bulan og kanang naang adlaw og mga bituon nga niyukbo sa usa ka bituon o kanang maong bituon iyaha. Iyang gisugilon ni siyang mga batanon, sa iyang mga igsuon o sa iyang ginikanan, unya niingon sila nga, usay pagtuon nimo Joseph. Mabot ang panahon mo yukbo minimo. Damgo. Muna pagsige pagkatulog. Pwede nga no? So one time, grabe kayo, naglagot sila ayo ni Joseph, kay ikaw ray paborito ni Papa, ikaw ray gigamaan og nindot nga bisti ni Papa, karon magdamgo-damgo pa kada, nga kaming tanan, apil si Papa si Mama, muyukbo nimo. Ay nako! Sukad ato, naglagot na silang Joseph. But this Joseph na matuto og ayo na disciple og ayo ni Jacob, anad na sanay si Joseph, na kahit anong sabihin, na kahit anong mali, na kahit anong wickedness, ayaw niya. And doon na siya kasing-kasing nga mapaubsanon kayo. Na siya kasing-kasing nga liwat sa Diyos. And one time, ang iyang mga igsoong, mga lalaki, nagpakaon dito og mga nagpasibsib, niya magtabok-tabok man ni silang mga lungsod or kanang mga dapit, magpakaon sa ilang mga hayop. Kay, dili man mo ma-imagine ang ilang mga hayop kaniadto linibo man. So layin ang linibo, butang sa Lourdes, hurot ning sagbot dire. So mubalhin na po sila sa lapas, mubalhin na po sila dito sa mangga, mubalhin na po sila sa ubuhan. Diningo si Joseph nga, aningon niyang papa si Jacob, Joseph, adtuan dito ang imo mga igsuon, ihatag nila ning baon kay basig ipanggutom na to karon. And so Joseph went there and then asa man niya ako mga igsuon. Sa diyang nakita na siya sa iyang mga igsuon, ipaspasan ako ning story. Niingon din silang ni arag dakong ambisyoso, Joseph the dreamer, patio na to ni tanaw na to, matuman ba ang iyang damgo. So ilang ikuha si Joseph. And then ilang gihulog sa tabay. And ilang plano, ilan na tong patyon. Ngaon sa sila, patyon taro na to. Dihay ni aging Ismaelite, that is why gikuha las Joseph, mano ato mo tong patyon. Ato na lang tong ato na lang tong baligya. So ilang gibaligya si Joseph, pero tanawa ko sa ilang gibuhat, gihubo nila ang mahalon kaayong bisti, ang nindot kayong bisti ni Joseph, ang colorful kaayong bisti ni Joseph. Ilang gigisi-gisi, gapatay sila og kanding or karnero or mahayop na ilang gibutangan og dugo tong maong bisti. Unya ilang gidala dito sa ilang amahan, unya ningong amahan kaila kaani nga bisti. And then ningos Jacob, kang Joseph na walay duha-duha gikaon gid siya og manunukob, gikaon ba siya ron og leon? Wala na ang akong anak, patay na ang akong anak. And asa na ngayon si Joseph? Si Joseph, bahag na lang nabili niya, 2 piece na lang nabili niya, gidala siya dito sa Egypt. But I tell you, nakuha ang iyang pang-ibabaw nga nindot kayong biste, pero wala nila nakuha ang attitude ni Joseph. And you know the attitude of Joseph? Magnet sa kadaugan, sa panalangin, sa pabor sa Diyos. That is why pwedeng mawala ang tanan nga naa nimo karong panglabas. But ang batasan nga naa sa sulod nimo nga maoy mo attract sa blessing, mo attract sa promotion, mo attract sa kadaugan, mo attract og grabing kalipay sa umaabot, kinahanglang dili mawala. Because bisag gibaligya si Joseph, wa siya nagdumot sa iyang igsuon. Bisag giubuan sa siyang biste, wala nahubo ang iyang pagigugmas sa iyang mga igsuon. Bisag patyon si Joseph, wala naubo ang iyaha nga pagpaubos ang iyang pagigugmas sa iyang mga igsuon. Usay sunod na itabo ni Joseph, dito na po siya ni Potiphar. Nagtapis lang siya ditong nag-alagad, hala panglimpyo, hala tanan, trabaho. Eh nakita ni Potiphar nga naisa man kayo nagbatasan ni, gibless og ayo ning akong panimalay tungod sa Dios nga naa ni Joseph, tungod ning kini si Joseph lahi jud nagbatasan. So nagbisti na pud siya og Egyptian suit. Mas nice pa kaysa sa gihatag ni Jacob niya.
Bad kadto nga time naibog ang asawa ni Potiphar ngadto kang Joseph. And then gusto siyang makigilawas kang Joseph kay milakaw man si Potiphar. But si Joseph ni gawas nagisi nakuha na pud ang iyang suit. Mao na pud ang iyang biste. Tupis, bunog nga lawas, gibanlod sa prisuan. Kay gibutang-butangan siya nga ng rape, bisan og ang asawa ni Potiphar mao ni gisi sa iyahang sapot. But what's next? Human siya sa prisuhan, nahimo siyang nagbiste og harianong suot, gobernador na siya sa Egypt. That is why dili na hadlok kung ang tanang mga panglabas anyo nato mawala. Basta kay ang naa sa sulod dili mawala, kay ang naa sa sulod maumay mudakop, maumay mo magnet sa mga pabor nga gikan sa Dios. Muna ningon ang Bible kung kuhaon ning panglabas na ihatag po ning nasa sulod. Kung kuhaon nimo jacket, ihatag na imong t-shirt. Kuhaon nimo sapatos, ihatag ang medyas. Ano man, di bali mawala na. At least ang imong batasan nga Kristohanon, nagpabili nimo, kaya ang imong batasan, mao'y hinungdan nga ang mga panalangin nangita sila kapadulgan, wa sila kakaplagan, asa man kumudong, oy di oran indutag batasan, boom! Tuan nimo padung tanan. Because kabalutang ang mga kinaiyang liwat sa Ginoo, ginamagnet ini ang mga panalangin. Ginadakop niya ang mga pabor o ang mga kadaugas Ginoo. In the book of Esther, dihay tawong hinganlan og Mordecai. Si Mordecai nagsulot siyag sako, nagpaubos, naghilak og nagampo. While naglingkod siya sa ganghaan, dunay gwardya sa mga sundalong nagsambot ng ilang patyon si King Artaxerxes. And nadunggan to ni Mordecai og iyang gisugilon ni Artaxerxes. Ipaibalo niya dito pero wala na hibaw-i nga siya di ay ang nakasakop. Wala siya pasidunggi gikalimtan ra siya. Nalabay ang kapanahunan kining usa sa ikaduha nga pinakagamhanan sa nasod sunod sa hari mao si Haman. Si Haman gusto niyang tanang tao mo yukbo. Pero nakita niya si Mordecai nga wala ni yukbo because si Mordecai Diyos nalay iyang yukbuan. So naglagot siya, gusto niyang ipapatay si Mordecai. And sa lakton nga pagkasulti ni dong na siya dito sa hari, gusto niya nga dili lang si Mordecai kundi dili tanang mga Hudiyo mamatay. Ni dong siya dito sa hari, niya nang pagkagabi. Nag-andam na siya bitayan. And then ang hari, katulog ang hari, sige siya, sa manjod, basahi ko atong mga history sa nanglabay ng kapanahunan. And nabasahan, pagbasa atong mga scroll sa history, ang gibasa dito, mahitungod sa pagluwas sa kinabuhi sa hari ni Mordecai. And then nangutan na ang hari, kana ba nga Mordecai, napasidunggan ba na nato? Grabe man dahil ang iyang gibot, giluwas na ko niya. Ang nagbasang sekretaryo niya, wala sir, wala ni napasidunggi, gikalimtan lagay ini. So nagplano na ang hari ngayang pasidunggan. Kalit nga na nanuktok sa pultahan, ang nanuktok si Haman, kay iyan ang ipapatay si Mordecai. Ningon ang hari, okay, Haman, kisa man na? Si Haman sir, basod la. Haman, giditso niya pangutana. O sa may buhaton nako sa tawong gipasidunggan nako og ayo, nalipay ko og ayo sa iyang kinabuhi. Tawo nga, grabe kaayo, nakapalipay og ayo nako Haman. Ingon dayon si Haman, kinsa man dai laing nakapalipay nimo nga di ako man di nabaday lain nga ako mangyod. Maunay nas ang una wala niya gisulti. That is why mitubag si Haman, wala siya nakasulti siyang tuyo nga ipapatay nako si Mordecai, kundi niritso siya tubag sa pangutana sa hari. Ningon dayon siya, pasulubi og harianong biste. Kanang biste sa hari ipasuot. Unya pasakya sa kabayo sa hari. Unya ipasuroy sa tibuok nasod. Og isinggit dito mao ning tawong gipasidunggan og ayog nakapalipay pag-ayos hari. Gisulti ito na Haman kay nagtuo siyang siya ang gikahimutan. And then the king said, okay, kanang imong gisulti buhata dito ni Mordecai og ikaw mo'y magsagit nga mao ni Mordecai gikahimut ag ayos hari. You see?
Usa man ang wearing of sackcloth, pagpaubos. But gihubo ang iyang sako nga suot sa iyang pagpaubos. Gipulihan siya harianong biste. That is why kung sama kang Joseph kang Mordecai, bisag sungugon ka, hilabtan ka, magpaubos ka, bistihan ka sa Diyos, ipataas ka sa Diyos, ipromote ka sa Ginoo. Muna'y dapat natong masabtan pag-ayo. Pero ang problema nato, wala. We know Christian songs. We know some verses from the Bible. We even memorize all the scriptures, kining orders of the events. Memorize na to. Pero kung i-test na ta, suwayan o kuha ang atong panggawas na biste, maapil o kakawat ang naa sa sulod. That is why si Joseph hindi niya iniisip yon. Kuha ani nga akong biste. Di ninyo makuha ang akong attitude nga liwat sa Ginoo. And kani nga attitude, mauunya ni ang makita sa Ginoo nga maoy iyahang hatagan sa iyang pabor, kadaugan, panalangin, pagpaangat sa kinabuhi, pagpauswag sa kinabuhi. And that is why ang challenge nato karon, pwede kang magsigig ilis og cellphone, magsigig ilis og sanina, pero kung dili nimo ilisan imong maot nga batasan, wa gyoy mahitabo sa imo ha. In fact, nanindot na kakayog nawong likayan gihapon kas mga tawo. Sultian gyud kanako ana. Because maingon silang lahi man na siya kinaiya ko ano na siya puganan na niya. Kaya mag-istorya mi, Christian na siya, pero puro pandaot ni iya, puro panlibak, kata pastor, libakon. Ayaw sugot, amen? Ayaw sugot. Ay, mga pagsulay is kinabuhi. I-test ka, pero ayaw sugot. Ngagisiun og apil ang naa sa sulod nimo. Og kawaton nilag apil. Because pwede nilang mawala ang imong outfit. Ang kani. Kuwaon nila ni. Pero ang naa sa sulod nimo dili na nila makawat. Amen? So gitest ang attitude. Now, adto ta sa 1 Peter chapter 3 verses 3 to 4. First Peter chapter 3 verses 3 to 4. Naan ta? Your beauty should not consist of outward things like elaborate hairstyles, the wearing of golds and ornaments or fine clothes. Ingon ang verse 3. And ang verse 4 ni ingon, instead, it should consist of the hidden person of the heart with imperishable quality of a gentle and quiet spirit, which is very valuable in God's eyes. Kung basahon, okay? Sa Bisaya. Dili ang pagpaanindot sa buhok. Pagpariban, pagpakulor, pagpakulot, pagpataas, pagpamubo, pagpaitom, pagpaviolet sa buhok. Dili, tanawa ha? Dili ang pagpaanindot sa buhok o paggamit og mga alahas, mga branded nga sinina, pagsulob og mga mahalon nga bisti maoy makapaanyag kaninyo. Lagwapahan niya anang iyang suot. Sa tinuod lang nagwapa siya sa iyang suot. Mao nang mingon gwapaha ka anang imong suot. Luoyan niya no? Mamo na luoy niya. Pastor, gwapo kay ka anang imong suot. Gibutangan pag yun anang imong suot. Di na gulama mo yan, gwapo yung kay ka, pastor. Bahala ko ka nang naang dagdayig ra, yan na bitaw. Giulu-uluhan ra, gipaganahan ra. Unang ganahan kayo, gwapo kay ka anang imong suot. Sa ato pa, nagwapahan ka iyang suot. Pag nagsuot na dihag nagka gisi-gisi, di na kagwapahan.
Munang balikon ako hala pagsigig ilis-ilis og sinina. Unsay uso nga sinina isuot. Pag uso ng sinina nga taas na, pagpataas og sinina. Pag uso ag suot og sinina. Kita mga kuan man tagot, mga duhay SIM card ba, dual SIM. Manimba tag-as kay mga suot, mga anghel. Laing mga adlaw, mura na lang magnanagpante. Huh? Mga laki po the same. Yeah. Patasan ng buhok, kuluran, nindot. Or pamubaan ng buhok, or magpatupi, upawan sa tunga, sa gilid ay buhok. Punon dayog mga arios ning ilong, ngabil, dunggan, kilay. Yan nagsimba, panangtangon. Tangtang na po nato ni kay lahi ra ba relihiyon ni pastor. Kabalo ka gisigihan na nimog puli-puli na imong suot. Gisigihan na nimog hairstyle na nimong buhok. Wa na usabi mong dagway. Maura gyud gihapon. Ug labaw sa tanan ng imong batasan, wa gyud na usab. Naigugma ra ka kay naigugma siya nimo. Pagbulagan na kaniya, magdumot na kaniya. Lisod kaayo ng atong Kristohanong pamatasan maapil og kakawat. No? Kanang grabe ka kamanggihatago nya gikawatan ka. Manday no hatagan mag-abusar noon. Nahakog na noon ka. It means naapil og kawat imbis imo ra mga butang mo gikawat niya, naapil og kawat ang imuhang Kristohanong batasan nga pagkamanggihatagon. And I do believe nga kung kini si Joseph sa diyang gihubuan sa iyang nindot nga bisting hinatag sa iyang papa, kon giapil niyang pakawat ang iyang batasan, dili siya moabot nga mahimong gobernador sa Egypt. Dili siya makasulob og sulob nga daw bulawan. Bisting nga daw bulawan lino. Royal sitaw ka na? Garments. Harianong sapot. Harianong bisti. Di siya makasuot ato. Kung ang iyang pamatasan nawala na diha. And that is why kung hilabtan ka, daog-daogon ka, sagdi lang. Buhatan ninyo kung sa inyong gusto. Pero ang akong pagpaubos, ang akong gugma, kalipay, pagpadayos kinabuhi, mga lagad gino, dili ni ninyo mahilabtan. Like Joseph, for how many times gihubuan siya siyang bisti. Nga nanindot na unta. Wala siya nagreklamo. Nagpaubos siya, gidawat niya. Nga naman, tungod kay nasayod si Joseph, nga ang bisti nga gihubo diha niya, wala na apil. Pagkahubo, pagkawala, pagkatangtang, pagkawat, ang mga maayo niyang kinaiyang nakatunan niya sa iyang amahan nga mga kinaiya nga iya sa Diyos. Humanata. Gusto ko nga klaruhon na nato ni because yes, naatay we spend times on discipleship. Ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo yan induta to amon church sa una oy kay kanang pagwali wala ra ba relax smooth ra. Gihaguan ako ani nga church kay sigihon ako kasaba sige ra ga. Saging anak na lang ta. But listen. Paminawan ni og ayo. Ang pinaka-importante kini gyud kung unsa ka sa sulod dili sa unsa ka sa gawas. Because ang naa sa gawas nimo pwede ra nang mawala. Pwede rin kawaton, pwede na ilisan. Wala imong cellphone, pwede ilisan. Pero mawala na imong kinaiyas, Ginoo na, lisod na kayo. No? Unya, sa time sa training, sa time sa discipline, sa time sa pagtudlo, mangluod. No? Gustog mga pag-angat sa kinabuhi, gustog promotion sa kinabuhi, pero kung i-challenge, lagani, mangluod.
Kung nangluod si Joseph sa diyang gihulog siya sa tabay, di kay siya kaabot Egypt. Uy, siguro patay na siya. Kung nangluod si Joseph sa Ginoo, nangluod siya siyang kinabuhi sa diyang gibutang-butangan siya bisag walay sala, gipriso, gibunog siya. Di siguro siya mahimong governor. Sa diyang naana siya sa prisuhan, kung nangluod siya, nagikalimtan siya sa iyahang duha ka higala nga nakagawas na sa prisuhan o nag-alagad sa hari. Nga wala nila gisugilon nga, sir, si Joseph na priso, walay sala. Sa diyang ikalimtan siya, kung nangluod siya, puslan ning kinabuhi, di nako magpagamit sa Ginoo. Way hinungdan, wa nay pananawon, di nako manghandoy pas kinabuhi, mamatay, patay. Waga po hinungdan. Kung nangluod pa siya, do you think si Joseph maabot sa iyang posisyon? Nga ang hari ni naog sa iyang trono kay si Joseph mao'y gipadumala sa nasod? And prangkahan mo na kog storya. Kung kani nga church og di mo sugot ang mga tao dire nga naay disiplina mo, wala na may pastor dinhi. Kung ang atong church mo compromise rata, kung mo parihatas uban magsigir tag pulo pa kasala. Kamo na ani. Because para asa nga magpastor ko, unya wala na di ay diha ang presensya sa Ginoo. Kay ang presensya nga naa diha kompromiso na sa sala. Munang I tell you, imo lang panglantaw ni pastor nga isog kaayo. Imo ra nang huna-huna because you don't know unsay naa sa suod. But sagdi lang. Na-offend man tingali ka pero ayaw ka sugot nga imong Kristohanong kinaiya. Mawala diha sa sulod nimo. For so many times, nag-challenge ta. If you want this, do this. Pero gusto ra siya ani, di mo buhat ani. Pwedeng ingana. Nakaroon si Lord nag-test sa ato. Gitest ang atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Pasunguton kag ayo mahibaw-an og naa na ba kay kinaiya nga gikan sa Dios nga maong self-control. And then, awayon kag-ayo. Makit-an ka kung naa ba kay paghigugma nagikan sa Ginoo og dili pagdumot. And then, butang-butangan ka og ayo. Makit-an kung naa ba nimo ang batasas pagpaubos og mugsukol ba ka. Then, sa diyang testingan na kaaning tanan, masuta nga wala dire ang tanang gisgutan nga kinaiya sa Dios para asa ang atong pagsimbas Ginoo. Para asa ang atong sayang effort na to, mag-ilista, magligo, tanan na tong preparation. Kinasadyangan. That is why ayaw gyud wag tanga ang kinaiyang Kristohanon. Bahala og mga wala na ang mga butang nga imong gihimong pakabililhon karon. Yung what? Ang pinaka-dako kaayong pinaka-punto atong makuha sa karakter ni Joseph is pamatasan. Kay dili di ay mo matter. Mawad-an kag bike karon, pero imong pamatasan Kristohanon, tagaan kag motor. And then nawad-an kag motor, pero imong batasan, nagsalig gyapos Ginoo, tagaan kag sakyanan. And then nawang imong sakyanan kay imong pero imong pamatasan, nagsalig ra gyapos Ginoo, liwat gyapon kay Ginoo, walay pagdumot, walay tagaan ka sa Dios og uli na kas langit. Because we know Christian attitude attracts anointing, blessing, favor, promotion, and victory. That is why magkinaunsa maning panglabas nato, magkaupaw-upaw na pastor na rin. Ang importante nasa suod. Ma-straight na imong buhok, ma-colorful na imong buhok. Maputla na po imong buhok. Patasaan na po imong dunggan, pamubaan imong dunggan. Sultian ka nako, maura gyapong itsuraa. Pero kung ang imong kasing-kasing na bag-o o ang batasan ni liwat ni Kristo, praise the Lord. Dalaygon ang Ginoo ana. Let's pray. Heavenly Father, thank you kayo sa mga pulong among nadungog karong nabasa.
Hopefully, O God, nga, like Joseph, Mordecai, and all those Bible characters, Lord, na bisan tuod, ginakuhaan sila sa mga maayong butang nga ilang nahuptan. Pero wala na apil sa pagkuha ang mga maayong pagkinabuhi, ang pagtuo, ang pagsalig diha kanimo ang pamatasan nga ilang nahuptan. Kami usab o Lord, tabangi kami o Dios, nga bisan pag-unsay himuon sa kaaway diri namo, hilabtan niya ang tanan. But dili niya mahilabtan ang langit ng mga bahandi nga mao Ginoo ang mga kinaiya nga among nahuptan diha nimo. We bless you and we thank you for your word this afternoon. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Now, before salamat kayo. Before